Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Oh, taga-media? Yes, daog ko. Taga-media ang niya og dili imong hard killer. Uy, hanggaw. Ang ako narong hard killer ang nagsampid ako sa gawas. Aha? Ha, si mong mata. Ikaw ba? Dali. Agay. Dali. Ay, ko Dali. punluta, oy. Ay, punluta. Maibot ang bukton ko, oy. Hinaya lang ko na ko, be. Bunloton ko ni. Ay, glangas na. Bro! Oh, bro. Uy, ikaw? Oh, ikaw? Ikaw to nakita na mo sa hotel nga una kong gistayan, di ba? Oo. Uban niya to sa akong amigo nga bayot kasi Angela, di ba? Ikaw to? Kuan, kining, Ikaw yung giingon nga hard killer? Hi, gwapo. pagtubag na ko, kasi magagyaw-yaw. Kagwapo di ay sa imong hard killer, no? Dili ra mo maglayo sa kagwapo sa kamacho. Sige, istorya niya. Di ko katubag na pangutanan mo, yaw-yaw mga. Bro, dali, sipat ito. Samot ka-controversial ini. Bro! Oh. Tingnan siya. Sa fire exit, agi. Ato layo. Ha? Ato agi. Tanto napit ako sa kanan. Dali, dali na! Sige. Ikaw. Uy. Ay, sige. Sa mata niya. Dali. Usa ba ni, bro? Dadon mo na babayan, ha? Dadon tani. Hinaya lang gud ko kay mo kuyog man bitaw ko. O dali mo mga reporters, dali. Mga taga-media men. O dili nako. Dili sa akong naong ninyo ito mga inyong daang kamera ha samtang nagpadung ta sa kwarto sa nahimutangan sa nagkidnap sa imong kaya sa among kaila. Sunod lang muna ako. Sunod lang muna ng akong amigong gwapo sab. Pero ikaduhal na siya sa akong kagwapo. Kini sir. Mani kwarto wa sir. Bisag yun siya kung tuktok sir. Di gyud magabli. Ingon to lalaki sir nga magstulti sa daw sila sa akong girlfriend to be. Usay girlfriend to be bay. Ingon ba kung de Carla di ba? Limot ka bistoy. Husto dahil mga taga-media men. Uy, tingog sa mo dahil. Husto mga media men. Girlfriend to be ni akong amigo ang babae nga naa diha. Kay nanguya man siya ng bayhana. Ops, ay. Shh! Dili lagi sa akong naong iwatubang ang inyong mga kamera. Kaya ako may nagsulti. Kamo. Ayaw na mo pagsulti. Wa mo kinahanglan ang inyong tingog karon din he. Kami may mga bida ron. Wag yung mo tingog ninyo bisan usa ha. Tingog ka nimo ron. Na, tigikid mo. Oh yeah. Atong tuktukon sir ah. Atong tuktukon. Oh sir. Di gyud magabli sir. Tingin mga blida eh. Giyon sa nagkaan niya akong girlfriend to be diha. Ang kamera sir, ito mo sa akong amigo kay ni TV. Ito mo. Nisamot ka ba ti ang naw sa akong amigo nga si Bayditio? O sige, ito mo niya. Oh, awa. Awa sir. Ginak ang Gilak tiro na. Sa ako ano? Di gino mo lang. Naliso. Bay, naliso malagi na siguro Bayditio. Nga sa ato ba? Sige kang tuktok ka na ganina. Able di ay na. ha? Bro, sigurado ka nang gibuhati mo, bro? Sigurado na siya ini oy, Mr. Gwapong hard killer. Ug sigurado na sab ko sa akong pagkuyog niya. Ninyo. Kabay mo tubag noon? Broderick, kuyog ikihat ang kidnapping ni babayhana, bro. Wa man tingali na priso sa kidnapping oy nga with consent. Unsa? Kining inyong pagkidnap nako with consent man ni nako. Ni uyon man ko ani, maong luwas mo sa otoridad ani. Ikaw may masig tubag noon nga si bro may gipangutanan ako. Ako man si makatubag ana. Oh. Ako naglibog ko. Huwag ko kasabot ninyo yung kiksabutan, bro. Kuya, madamay ko ini noon. Madayo na sa imong pag-drive diya, bro. Ako na'y bahala ining bayhana. Tuwa bro. Gitawagan ko mami ni mo. Nasuko to ni mo. Kung magkita ako na o magkakuntag na ipaingon ko ka nga malarga sila balik sa gawas. Kay nahibaw ko na sila. Nga wala si Hard in Pilipinas. So, wala kasal nga mahitabo.
Kadako ba yung nahimo ni mong kadao sa kinabuhi eh? Ako imong buoti pasabot. Kinsa pa man di ay? Ay, nagitag sorry niya ba? Asa mo tayo ni bro? Bro, pangita rag pang bro. Itambog tanis pang babayhana. Ha? Bye-bye! Bye-bye ninyo tanan! Oh! Hoy, Istoy. Nga na bang nagpusing-pusing ka man diha? Ay, kay nahibaw kung may kamera. Gikuhaan pa ko nilag footage. Ang kamera tong kameraman sa ang kasama TV, nagtutok pa nako. Meaning, gikuhaan pa ko og footage adto. Footage mo kaamaw ba istoy? Ang nagbagulbol man tong usa ka reporter? Nabiktima ko na sila sa mga buang? Kinsa? Kinsa mga buang? Ngay lang gingon ha? Kinsa? Kitagot? Ha? Nayabag sila? Sila hinoy akong ihidlan? Mauiila. Nganong, nakaingon ko na sila ana bay din siya be? I-consider nila nga false alarm ang mga taho nga kidnapping tungkol sa imong sultihan nila. Naangin pa ko. Kaya nagpatuog yung kung naas na sa sod. Kunya, manhiman di ay, why sod ang kwarto? Pero, tinuod bang gusto nga nahitabo, di ba? Madam LB, no? Nganong, wa man sab ka pakita sa media, madam? Ikaw ba ang nanawag nila? Tinuod man nga, may kidnapping nga nahitabo, dili ba? Ilamang gida si Day Carla. Kinsa ba kumubabag sa kalipay ni Carla, Istoy? O sibot to ipasabot, Ma'am Elvie. Bro, yan na ta. Oh, smahe bro. Ikaw, kanaog na. Ingon kay itambog ko ninyo sa pangpang. Paabot lang. Kaya may ipakita pa ko nimo. Ang ebidensya sa saang imong nahimo nako. Aron kung unsay akong mabuhat nimo, di ka kabasol nako. Uy, kung may dautan yung kang buhato nako, ikaw gid ang mabasol. Ang angman ug ang mga tao nga way apil ini. Hilom yay. Nanaog na, kanaog na. Apan, ay lang gipagunahunag pag-ikyas ha. Kay dinhi ka lang gid unya kutob. Uy, nga nagutahang mo ikyas man ko. Nga ako man ikagustuhan. Tana? Taysa, unsa man ning hotela? Ni ako nag-abot aning hotela human sa wa madayon kong kasal aron sa paglikay sa mga tao nga nanguryoso sa nahitabo. Mong ikaw, naog na. Ha? Diha sabdi ay mo? Di ko mo naog. Ha? Unsa di ka mo naog? Maluoy ka, oy. Mamatay ko sa kauwaw. Kung mabalik ko diha, may dilitiaw nga kauwaw nga akong na-experience diha. Unsa? Uy! Ha! Makatawam sa tanim mo. Dutlan pa di kagkauwaw day? Ha? Ug ang akong naong ang gisgutan, di na ko mauwaw kay anad naman ko ani. Dawat ko naman ning naw nga. Kuan man good kanang basta mauwaw lagi ko mabalik diha. Mauwaw gid ko. Di ba nga gusto kang may baw kung anong nahibaw kung ikaw ang nagbinuwa ng babag sa akong kasal? Ha? Busa ipakita ko nimong ebidensya. Aha. Awa o. Tanawa o. Inyo dyan kong gipugo sa pagda. Tanawa ng mga mata atong room boys o. Mga attendant. Labi na tong tuwa sa information. Nay. Klaro kay nga nakamayong sa kong naong. No, naginunghungay sila. Oo, na hinuon kong usab. Paan ni mo eh. Di. Dadaan na yung puntahan bro. Karon, tanawa ni akong kuha Audrey's Lucky ra. What dia? Oh, tanawa niyo. Hala, ang akong gahon nga lubos itom. May ginakaila pa ka na. Ug mao na ebidensya nga ikaw ang nanglawgaw sa akong kasal buanga ka. Hala, nganong naabot man ini mo?
Aw, tuod. Nahabilin man ni sa room nga among giokupara ni Angela. Nga diha sud ning kwarto nga akong giukupahan. Aw, mao ba to? Si mao ba to? Pag magbuang sa gambuang nga kap. Kita baya yung kang gitabunan ko akong naong sa kong pagsaka ning hotel, ha? Pero, nga naman tuod nga mauwaw man ko, no? Usa? Bro, dali na. Bro, usa man? Usa man, tara. Ha? Ato na ta. Kaya pa si Masundan at taga media. Ingon man sa makaila na babayan na. Magkabugna sa tagkasamok ni mga hotel. Nagkahimo na biya itong unang higayon na. Nga patuutang nga may sunog din eh. Ako, kulbaan na biya ako ng imong gibuhat do. Bro, Saan? Tinulong to ni mo imong giingon nga. Ihagbong ta na babayan sa pangpang. Bro Alden. Ikaw rabi nag-ingon ha? Nga di ko mansahan ang akong kamot. O, mao na. Nakaaram din na. Nga, usaw pa man ito ng babayan na. Nga sa paminaw na ko muna dunay gamay. Ha? Musi murag may gamay. May pagkatalatala man na. Oh, unsa? Uy, salamat ha. Kaya wanin yung ilabay ning akong gown. Mahalin pa biya nig 180 sa ukay-ukay. Oh, See? She's nonsense, bro. Tindira lang ukay-ukay niya. Taga na mong bili. bro. Sa makayangay na kong buhaton sa? Ikaw, kung sa may plano ni mo? Naglibog pa ko bro. O pa ko masaya doon sa angay na kong buhaton. Nao niya. Sigil tayo na ini. Bitaw sa doon. Kinala mo kung ka. Ng bayhana sa. Mas maayo siguro bro nga house to. Mauli yun ako sa bahay. Oh, come na. Muna husto. O bro, kung mapauli mo ko sa bahay, kuyugon ko ka ng bayhana. Diha sa sayop sa na diha. Ha? O sisiyo? Sigurado ka, kuyugon mo? Oo, sigurado ko bro. Sigurado kay ko nga kuyugon ko ng bayhana. Pero saan sa magkatarungan nga? Dadunom ka na mabayana sa inyo. Ha? Bro, wa ko mahibaw kung sa katarungan. Pero, Dangat ni mo. pero mo ni ako ikasulti ni mo. Paminaw gmay bro. May nung daanon kay siya, alang ka na ako bro. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!